Migo, naunsa man mo diha, amigo? Ikaw, yawa, pre. Bayot man diya ini. Anong day bayot? Puti man pud kog lubot. Medyo it's been a long time ago. Nawala na ta ka mamasahero. Sa kadugay nga wala gamit akong motor pre, ang mga pisa gipagtaya na. Hello, go. Unsay gipang taya ba nga? Si kadraman na sa una nga gitaya, pre. Mao gani napunan lang ba? Ako, pre, sa kadugay nga wala magamit aning motora. Kaluoy sa Ginoo, naimpas na. Kedakong sa naol niya singkit na pasahero pre. Kalawgaw, pre, nga ako may pasingkito nimo, pre. Ikaw na lang, pre. Ikaw lang gud pre, kinakuna ko kagtingog pre. Pasahero mo dira, pasahero. Mabungol ta pre. Sakay na mo kay ni balik may naga-promo. Ata iskad ganina hantod karon mo magyapon tay pasahero pre. Mao gali, no? Baling laaya. Pero, pre, kita tanaw sa unahan, pre, oh. Asam na ba? Wa, adyo di mo, pre. Oy, kabantay ka ng karsada dira ang nagaan na, oh. Ah, kanang kurbadahon pre. Ngano mo day? Since wala tay pasahero, pre. Nabasa na nako yung mga una pre. First time sa atong history ni pre nga pagabuhaton tani. Pero siyempre, pre, dapat ikaw ang muuna kay tan-awon ta ka. Ayawa, ikaw dapat mo una pre. Aw ani na lang, pre. Ang atong motor, atong pabuton. Kung kinsa ang mauna sa atong duha. Aw naaram day na sige pre. Unahag pangutanan ni mo ha. Sige, pre, ha. Kaya akong unahag pangutanan ni akong motor, pre. Tor, saman. Kitay mo una og bangking, Tor. Pagkalawgaw, pre. Dili daw siya, pre. Naglingo-lingo akong motor, pre. Kana daw imo pangutan pre. Ayawa bidawi. Tur, saman kita unang mo bangking. Pre, ako di makauna ni mo ani pre. Nya, pre. Wadto na ka, pre. Aw, unsa pa? Pre, tanawa ni ako porma inigbalik. Laki lang. Sa mukha mo. Pirman man. Pre, tanawa ko pre. Kalawgaw. Ibagnos ang tuhod, oy. Los na ang amaw, o kalawgawa. Ya pre, okay ra pre. Okay kayo, pre, kalawgawa. Ako na pod, pre, dili ko magpaalkansi. Wakas mo ang kalawa pre. Brad, skateboard oy. Bangking na ni, pre, tanawa, putang ina ka. Pre, oye, pre. Okay ra? Okay raman pre. Okay raman sa imong starting pero nadismaya gyud ko sa imong banking pre ba. Kamatay nga naman daw, pre. Imong banking ba? Mura magdili banking. Apoy masakay ka sa kuha para tudluan ti kag unsa ang pagtumban ng motor ba. Lawgaw, be. Sige daw, pre, be. Ay, sa pre, ako din padapin dere, pre. Maka-experience sa Diyos og tumba-tumba nga tirada ba. Sige daw, pre. Kaunit niya pre ha. Taraw nga, pre. Alas na, pre. Sige. Migo, naunsa man mo diha, amigo? Ikaw, yawa, pre. Bayot man diya ini. Anong day bayot? Puti man pud kog lubot. Amin na tay lubuta pre. Nya saman, patabang mo, uyak anta mo. Ani mayak ang pre. Yawa ka ni.